Commission on Election 7 Regional Director Jose Nick Mendoza mitataw nga nananghid kaniya si Election Officer Attorney Michael Angelo Sarno nga duhay kuhaon sa opisina sa Dakbayan sa Toledo. Samtang si Direktor na Mendoza mimando sa Provincial Election Supervisor sa pagsusi kung gagiunsa sa mga pulis pagtatar si Sarno. Si Chona Carion sa report. Gipanalipdan sa Regional Election Director ang iyang election officer nga na kontrobersyal human pasangiling misulod sa iyang buhatan sa COMELEC sa Toledo City nga dili na oras sa ting trabaho bisan gidestino na siya sa laing election office. Mato ni Attorney Jose Nick Mendoza, Regional Election Director, nga nananghid kaniya si Attorney Michael Sarno, ang kanhi election officer sa Toledo City, nga may kuhaong dokumento nga may labot sa kaso nga iyang gilabanan. Nasayod na usab niini ang bagong election officer sa Toledo City. Midugang si Mendoza nga opisina kini sa COMELEC ug aduna gihapoy katungod si Sarno tungod kay ibalik man siya didto human sa eleksyon. Gimanduan usab ni Mendoza si Provincial Election Officer Eliseo Labaria sa pagsusi kung giun sa pagtratar sa kapulisan si Sarno. Hinuon iyang giangkon nga katungod usab sa kandidato nga mopasaka og reklamo kung nagduda sila kang Sarno. I have now instructed the Provincial Election Supervisor to conduct an investigation as to the participation of the Chief of Police ng iba pang mga tao doon sa incident na yun. It's not a big deal. Chona Carion, Balitang Bisdak.